Naunsa naman to na imong porma? Parte mo kay imong adtuan. Oh, parte lagi. Nya. Ingon biya ka nga, og kung sa'y porma na ako pag gikan, mo pa'y porma na ako pag uli. Ato na ko. Ting, kanang party ron sa mga kauban ba, invite ko nila. Ato ko ha? Party? Oh, mga barkada na ko bagat. Sabot-sabot. Asa mo magparty? Bala sa kong barkada. Sige na, kadiyo, trabitaw kay na. Di na bato ko sa kadlawang party. Sana yung mga Paano na party, ka oras? 5 ra na ka oras. Una ka, una lakaw na dito kay kuan basta kay sayo ka mo uli. Human party uli dayon na yan, sige. Dali lang ngay pa dito. Yes. Sige, sige, ilis Oo. ako ha. Oo. Sige, ilis Sige ako na, ha. oh, pag-ilis Yes. mo dito. Tapos ako, ilis Basta ako muli kadiyo. ka, oh. Ah. Ato na ko, ting. Kay, party na ni sa kong kauban. Kanina lang ito Sa paabot. saan na imong sinuluban? Unsa naman taw ka? Party, oy. Party man ka ha. Gina natin ka. Nga nangin mo kuno ganina nga. Magtapok-tapok bis kong barkada ron. Kay magparty may kadiyo. Klaruha na imo ang dre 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 Sa klaruha. man ato na ko, gilit na ko. Unsa gani porma nimo ron? Mao ko na ni kuli ha. Bantay ka nako. Timan eh na. Unsa man, oy. Ug unsa porma nimo? Mao pa ni kuli. Ano na? Sige tagbalik. What's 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 kadiyo? Asam ka? What's kadiyo? Pabuta ko diha. Ato na ka, ting. Ha? Naunsa naman to na imong porma? Parte mo kay imong adtuan. Oh, party lagi. Nya. Ingon biya ka nga, og kung sa'y porma na ako pag gikan, mo pa'y porma na ako pag uli. Ato na ko. Naunsa to Ato na ko ba? Dre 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 naunsa. Eh, tagay. Oh. Naunsa. Naunsa. Naunsa naman taon na imong porma? Ang ani gyud ni mo bahay na mahubog na wan-a naman taon mo ibuot. Oh, inana mo gid na basta makainom ang babae. Unsa naman taon dili dili ka pwede mo lang. Ayaw na pag-apil sa party man kay murag. Ha? Nabay pante na bra gahubo mao na din mo sitwasyon na yung mga kay ikay makalakaw. Pag-ilis na lang dito ay na lang pag-apil sa party. Ayaw din ako. What ako nila dito. Din ako musugot gabit-bit pagka botilya niya. Ato na ko kay- Ayaw buwat ayaw, ayaw pag-ilis dito, ayaw pag-apil sa party. Delikado gid ka. Ayaw ayaw paglakaw.